sa imong trabaho, Gulyat? Nganong pero auton mo ko rin mo, sir? Tungod kay patay kay kaglihok. Kadiot ka, sir. Doon na niya minatay nga mulihok. Doktor, wa mo gid mamaayo nga akong kagid. O di ba kitagaan ta naman kagresita? O lagi, Dok. Wa gyud mawa. Bisog yun sa nakong paghid. Oo, sa may imong gipahit. Ang resita. Yeah! Mabuhat ko yun! Agta, atagi kong numeros masyobi. Agta magyug ka. Ano yun? Dawato kini! Papel man lagi ni. Naadi ang numero. Tiwasag palit. O sa tuig na kuminti na na. Mga ka. Gulyat, gahay dyo ka go, ha? Oh, unsay kain na itiban? Mautan na ka pa? Oh, ngayon naman na ikot mo yung kabaw sa kong koral, ha? Oh, kay kabaw din akong gihigot, oy! PC mo na! Balot! Balot! Balot mo niya, balot! Ay, ay, balot, balot! Bariga, bariga! Palit kag balot, sir? Utang mo na lang ko yung balot! Utang? Bolhot! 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 Hayop ka, Gulyat! Sukmagod ka! Ah! Oh, sa angin rin eh, go, angin ra. Oh, muna diya! Bantay ka lang! Magkaiko mga kong hangin nga di makita! Ikaw pa ka ha! Sana din. Uy, di ba? Kumusta sa tatay niyo mo? Unsay trabaho? Manaod og sungay? Unsay manaod og sungay ni? Nakadungog ba ko kaganina nga mingon sa nanay, gatos kong tatay, ingon sa nanay ay, ikaw puldo? Tauran, dyan ko ni mong sungay. Uy, di ba? Ikaw nagkawat sa kumaboy, no? Ay patagag pasang ila. Tawat mo taon, nagtukang kawatan ko, ha? Ang bayaran lang ito ko sa klibo, eh. Kung siya sa kalibo, kadaot atong baboya. Nakita ning ukmanan Tiban Escudero nga ikaw sad-an sa kasong rape. Lugos! Maong silutan kag usa ka buwan nga mabilanggo. Yaha! Usa ka kabuhan, ha? Pagkatapos sa usa ka buwan, bitayon ka. Alright, class, draw an animal. Yes, Mag-draw sir. an animal. Draw an animal, niya, sir. Na akong drawing, sir, animal na. Oh, uy, tao mo lagi ni. Huwag ka animal, tao lagi ni. Ako nang ugangan, sir, animal kayo na. Oy, iba nga nung nag-ubo-ubo magadyas lantay, ha? Ay, mamain ako tayo, eh. Gusto na kong magminyo. Niya mag-ubo-ubo di ay ka. Rehearsal man ako tayo. Lolo Tiban, mga tiguang na gyud mo lula, no? Kumusta naman inyong kaminyoon, ha, Lolo? Ay, okay na kayo, so far, so good. Sa... Nabuang man akong tatay, Gulyat. Ha? Ano na po ang manay? Gitiyawan sa dilingon na to. Na, huwag yun ang tiawin, eh. Gitinuon kita.
All right, Ivan, what is the meaning of principal? Principal, sir, is the wife of principal. Very good. Hey, Ivan, mananagkat is tatay ni mo? O, Gulyat, astan taasag utong ako ang katukong tatay, taas kay utong, musaham ko na siya, di na mutunga. Kuyawa, no? Ay, mas tatay ni mo na eh. Missing pa. Sir, Hoy, lisensya, dakop ni, unsa may violation ako, sir? overspeeding. Okay na yatong dagan ako, sir. Ah, gibatian ko si mong naong eh. Imo ni kaluha namatay na, Ivan? O, Gulyat, o malipayon kay ko, nga namatay niya akong kaluha. Kay kaniadto, siya mangutang, ako'y mubayad. Karon, ako'y namatay, siya gilubong. Hoy, driver, lisensya, dakop ni, lisensya. O, unsa may kung sa, sir? Hinarman ka to akong pagpadagan. Ang imong sa kay 5 cups. Unsa'y 5 cups? 5 ang mikapyot. Ready ba? O sa may imong mga project na O, kanadi ay, Gulyat, mga multo. O sa ibulto na Muna akong project, ghost project. Buang nga, Gulyat. Goal kay tatay, napildi sa miyaging eleksyon, perting nakahilak. Ha? Ano man ang iyong umiilag man? Waman siya makabutar niya, tabla ra ba unta? Lo, nga nung musupa ka mong gida ng curfew? Oh, ano di bang kumusupa ka na nga? Di ba lang yay kanila hatagad kagawasan pagsuroy? Uliat, palitar akong sardinas. O, sa mga sa dinasa ni Tiban? Iyon na pa. May kukot pag kasi bumbonggan eh. Ingon na ning baho, Guliat, o si Muta, o. Ah, salmon. Hay man ang akong iro. Nilayas na nyor. O nga ano man? Tungod si musultihan nga, dili makaog iro. Patay! Guliat, mamatay gali ko, ay kung isod slungon, ha? Ah, ano man? Oh, maligo niya ko singot, singtanon na ba ko? Nay, anong ingan naman yung mga restaurant o Gabi, Maria restaurant, nga mura ng pagkadje? Natural na Guliat. Kaya nga sa tagiya, ang bana si Abi. Ang asawa si Maria. Di Abi Maria? Kung buang ano sa akman ko, pasa mo ko paingunan ng dana? Og mo di manok ka. Payon ka stoog. Mo di silya ka. Payon ka swa. Og mo atras ka. Balik ka sa agi. Kanahan magkaka no? Kanahan magkatawana ka? Sa dilag kinahan. Basta ako masaag. Eros nindot lagi di mo, eh. Ay sa katoo. Kung lagi mo rin yung kagsinto di An Santos. Puyo di taban oy. Hibaw ko. Kajerjeron ka.
Usa ko kang hil nga mitugpa sa yuta. Anghel? Huwag ka malagi balibo. Balot pa man ko. Ni! Dong, abit naman tingali ko mamatay. Pagsapot pa yata ha. Nga magdungan kita kamatay. Una lang, day. Muhapas lang unya ko. Ni! Oh, ayaw mo ninitrato ha, Tiban? Bata ka pa kaya yan eh. Unya. Bati ang magdaw kaya niya. Bebe, ambi ko na, be. Dili man eh kapatuchinik. Bati mo kayo mong nangasos. Lainan nito tuha eh. Hanggang bis naon mo. Di man ako naon. Ako man nilubot. Ma'am, naitaw nangita ni mo. Maningin sa tingali na sa kong utang. Basod na ako, ma'am? Basod la. Masangil ako tuwag sa telepono para pagkapasangil ko. Maningil gini sa utang. Ay, yan na, ma'am, Hello? Unsa? Susunod nila pa mo pa akong loan? Bangko gani? O sige, pila. O sige, pila may maluan ako? 1 million? Okay, bye. Kinimpad, balik lang sunod ang vlog. Sunod ang pa mo akong loan. Di man ko maningil sa mga utang, ma'am. Unsa ka man di ay? Pagka-pilditi ko, ipabaw ta lang ka, nagipot lang ka na ng mos telepono, kaya ko magasbayad. Ayan. Unsa na na si Mark? Cebu Plaza ka na. Sila ka tuwing trabaho na din sa Pilipinas. Mga tulog ka to eh. Uy, kadugay. Sa Amerika, tulong na kadlo. Mo ba? Ayun na, usam na. Kapitolyo. Sila ka tuwing katrabaho din eh. Mga dua ka tuwing tingali. Uy, kadugay. Sa Amerika, upat na kadlaw. Amo ba? Ayun na, kana usa ka na. Matan man daw every. Pila kadlaw ang trabaho na. Ambot lang kay pag-agi na ko kanina din eh. Wa pa man na. Karoon na naman. Purot ani. Ay, di ba sa saan pagluto sa bulinaw? Sabi ka kaltik. Walang guliat. Ang katunga unoni, ang katunga kilawa. Oo, nay. Uy, kulit, anong gihiwam na di mong lawas bulinaw? Yung ang kanay, ang katunga ulo niya, ang katunga kilawa. Di gihiwa na kung lawas mo rin, no? Ay. Ikaw guliat, dool ka mag-isimbahan. Di ba ako kagil ko sa tingog sa pagting sa kampana? Mga limbaw man. Diyon sa may tingog sa kampana ka nang magmisa na. Kuan. Ting balang, ting balang, ting balang. Kanang doon ay mamatay yung sa may tingog sa kampana. Tikungkung, tikungkung, tikungkung. Kanang bagong kasal sa may tingog sa kampana. Tikangkang, tikangkang. Hello? Ha? Kisa? Ako mo ba? Ay, doktora na dahil. Bugal-bugal lang na. Bugal-bugal lang na. May pasaban mo, doon natin kasuntis na punoon. Ayaw, doktora na dahil. Binuangan ka na na. Di ka masawa na mo. Ay, sabali ginoy. Ayaw, Mo ba? Oo, tinuod na. di ka na masawa na. Di ka na masawa. Ay, samo ko eh. Ako pagdalaw. Imo na tawag. Isang ka na. Imo na tawag. Ngayon, matay peso diya, be. Ilisin ka niya. O niya, o. Ayun na. O manday ko. Laing kwarta gulat. 5 pesos sa manay. Kini na lang, o. Ah, sige, kanalang 5. Sa ato pa. Tanan pa ka na kong 5 pesos, ha? Oh, ano ko tangan ako din mo? Ikatanangan ako. Ako ba yung tangan? Ang sunod eh, pilay ako minuman mo, 10 pesos, di ba? Oh, 10 pesos. O niya, ay mong gihatag ako, 5 naman. Di utangan pa ka na kong 5. Todo. Anya, imong huwag na akong 5 pesos. O niya, o, bayad o. Ah. Ang 5. O niya, ay mong kong 5, be. Abi na, be. Ihatag na ako. Ano yan? O, sige. Oh, siya. Mayo! Mayo! Tingali tao na, mingaw man, o may butuban. Tinggal hindi kasabot ang nagpwede ni Pinisiya gulat. Mga Tagalog tingnan sila. Niya, saan man ako? Tagalog ang mayo, pero magkasabot. Tagalogon? Oh. Okay. Mabuti! Mabuti! Magkalagot. Buset! Lalo ka magkring? Nagbagolbol ka man? Tara, naglagot ko eh. Kitapot ko. Nga naman lagi. Di ka ba dili maglagot? Nga nagpakuda ko, nagsandi ko slug
lubi. Ano sa kalagutan nimo? Naglagot kid ko kay pag-develop na sa retrato. Wala naman ko magsanding sa lubi. Nabusa na lang ka. Nagkudkod na lubi. Dong, nahinay lang padagan. Oy, nagsunod din ako ang disgrasya. Hinay lang, Dong. Sunod ang disgrasya, Dong. Bitong ipapos ka na ko. Nga naman. Ako di tamap sa disgrasya. Teh, karon ka gyud tiban. Magkalagot ka gyud padaha ka. Kagahapon pag-abot ko gyud kutad da. Bago man ta akong naligo, kumot na kaayo ko. Bago ko nag-ilis, nag-makeup ko. Wa gid ko pansinang. Karon oh. Wa ko maligo. Baho kong singot. Bahala ka na. Darling! Nana ay. Mo ni asawa? Layo pa ganita manimaho na. Unsa man ning taong niya sa akong anak? Adil man ang sipil sa ang kastonis. Nay, nay. Ano da? Adil ang bintana sa Kapitolyo. Kunawa ko na tayo. Mapamanang bugutan na to. Yurito, yan ang imong kape, oh. Trivia. Kung siya ka lang sugoon. Kaya nung mga na mo itungtong gratito ang tasas kape. Kirig may kagaw na imong kamot. Kinalang na susunod na kung sugo ni mo, imog yung itungtong ang gratito, ha? O, Yurito. Hala, kuhanag mo sapatos, kaya mo nakaw ko. Pagdali. O, Yurito. Gaga ginibig na ko. Ihas na dako. Yurito, yan ang imong sapatos. Tulad yung ginoo ko. Anong imo man ang itungtong ang gratito ang akong sapatos? Ingon ka man, Yurito. Sa sunod imong sugo, itong tungog ka dito. Magbuhat ka! Magbuhat ka! O sige, magbuhat ka! Mangita ko galing laki. Hoy, kumangita ko! Duha agad ang sapo! Balik-bayan man ini apa ingon din eh. Mupalit tingalin sa kumputo. Hey, how much is your puto? Hay man aning pituha, sir. Kining pula o kining beauty. Ay naman to ha. Oy, asa imong gipangita diha? At mapita ka, natagas ka kung di pangita. Di man nagaga. Dito sunahan. Kunya mo na mo kanangita din eh. Ngit-ngit pa dito, hayag din. Di lagi na makita ang bulat. Makita lagi na, oy. Mustanay ka ba nga di makita ang O sige, musanay na. Larga, larga. Bukay mo mata. Ah, Usay mo nakita. iro. Liwa yung mata. Diyon na. Usay mo nakita. Wah. Putanay na rin. Ito, putanay mo ito ba? Sigarilyo na yan. Ah, sige, pilay po ito. 90 pesos lang. Tuta mo na sigarilyo lagi na ito ba? Larga. Larga. Okay, wala po ta. Kisa na patay mo silan. Sigarilyo. Kisa na silitis Pilipinas. Sigarilyo. Ikabila na ito po ta. Kaduha. Hindi na ka. O di ba sigarilyo mo gito ba? Ah, usap. Ako sila magtanay. Imo tubag sigarilyo gyapon. Tuwa ka pangutana ha. 50 pesos kasado. Okay, larga. Okay. On discover the Philippines. Sigarilyo. Isa'y mayor sugbo. Sigarilyo. Karon, yan tulong pangutana. Okay, bulakaw naman ko. Ano imong gusto ko ibilin? Kining kasado o kining sigarilyo? Sigarilyo. Oh, yan sigarilyo. Ito na. Right, dito ko si Yokohama, Japan. Ang sinutihan nito kulihat, basta doon na yung hinapuna. Naraso na naman kutaw ng gabi. Ang hinapuna na, kutaw, wala? Uy, o sa hinapuna na doon dito. Tuwa, kanang gapon, akula. Kanang hapit na mamatay. Ikaw na. So, dugay ka sa Japan ulit? Ako dito ko sa Kyoto, Japan. Sultihan dito, basta doon ito, hinapon na. O, gilaysan, hinapon? Oo. Eh, ang sa hinapon ng relo. Urasan. Kanang plato, palaksan, kanang bata ng duwa-duwa ga, ligsan, kanang tao hapit na mamatay. Tiwasan. Why batasan? Iyan po na. Anong ginalaman ng Chongga Hospital na eh? Ay, hospital man na sinsik. Basta doon wa, ininsik na. Mao ba? Oo. Usa na inisik ka ng utanon? Sikwa. Anong baka? Balbakuwa. Bisa ka ng lubigi ka na China. Ano man? Na may talwa.
day, no? Kay kadagi na itong simbahan, manguros ka man yun. Pagtangod ka na, no? Oh, manguros ka man. Kaya sa simbahan. O, di man ito simbahan. Saan ito? Boligas Kupras. O, karon ang sunod ito, matito mo atong bangga sa awit mo si Steven Escudero. Ay, nalakasan. Ate ba, ikaw ka na pagkaraan sa atong bangga sa awit, nga kung mayabag, magtigan ka. Magtigan? Ah, okay. Ako sa imong katahon. Istorya din amor. Okay, larga. Larga. Iyan ustahas masab, milano. Inalang mason, matinggo. Ay, ibagtingan, makatiban. Sir, guest lang ko. Asa na sakit mo na? Nag-oxygen ka man? Maglisod ko pag ginawag ko yan. Malang oxygen ko. Takas na yung po sa oxygen mo, no? Oo, kahit ano man mo aging hangin. Nag-isod mo ka